ngon ka ba? Sige ra mo gud balik-balik diri sige pangayo. Good kami wa pa gid kagulay ana balami na kay kaon. So na pagkaon anang dumdumon sa imong duha ka anak diri kada adlaw. Naisudan dito? Wa baya. Asin makaya kong gisudan ganiya. Pirte pud nimo mo ka namilin. Asin ako gisudan. Berlina pa jud ka. Atrik jud jab sa namalit kita di ka dito, ilasusan. Wala. Namalit kag kuan. Tinapa. Wala gisudan ko. Ring pa na ya amahana mo ipulos. Unsa mo diya? Nangaon na mo? Sa kanon, mo gisudan raw nang kuan ng plato. Sa asa ng butang. Kuan ba? Lakaw mo kay labrade pangayo mo okra ito. Sa gamay lang para masudan to pamahaw. Dali man duhay to. Oh, maula man ni pa. Kabalo bitaw ka ng batik kay batasan. Matag lagi na inala kong pangalan, dala kong pangalan. Matag to. Basta ako. Dala lang kong pangalan dito. Matag to spreader sa kuha. Wa tay problema sa kuha. Matag to dayon. Ako to. Ay to. Tangang papa ikaw. Ikay nagkuan ganina isuri-isuri. Ikaw lang. Wala ka maula ko. Mangayo mo dito. Dito mo pa kanon. Asa, pamili mo. Ngadto mo ito, di mo ta pa kanon. Pangayo ya. Uy, tao. Uy. Dong. Mas papa nimo. Na diya sa sulod. Tawag ako. Tawag ka mo. Wala akong tawag. Ngayon na ang pangayon. Pa! May nagtawag niyo ba? Uy! Ander! Yo! Unsa man? Naman kami tuyo ba? Unsa man? May sudan ka rin ba? Sudan ba? Ito yung ngayon nagkambra. Ha? Okra? Sa gulay, good. Ah, pangwa lang mo diya oh. Kuyogi dito kambal. Kuyogi, kuhay silang mga okra dito. Tara! Salamat ka. Salamat kayo. Kaya man. Tara oh. Ito lang mo pong wow. Mukuha na may. Diri. Sige, kuha na mo. Kuha mo diya. Oh, next trip yung maalok man ta kaniya, no? Ano? Na. Okay, last na. Salamat kayo na yun may sudan karon ba. Ini papa dito nga. Salamat kayo. Sige. Ini mo usab kaysa na lang. May sudan karon. Pa! Oh, nya nakapangayo mo. Mura man ang gihatag ko. Kayo. Sa man nakabok. Kasi na nga hamon na ngayon na. One, brother. Dam. Mara ka mo. Sa man nga. Sa mga anong lima naman yang gatag? Kadalo pud ana. Kay pangayo, pating stricto kayo. Kasapan medyo. Ah, sige hari. King, lutuan nyo ni. Malag gamay lang, magasudan ta. Tag sa kahiwa ta na. Hiwa pangayo mo ra kay ngayo. Lapo ay na patayan kasin. Daog na na. Ay pa na kaon. Pati ajo di patasa di brother Pati mga tagulay gamay kay hatag lima ka buok. Unsa man hatag dili man yang trabaho mo. Nga ni mga anak nga to nga pating tupulan na aha na ka toron. Kuya oy. Asa mo gikan? Ito sa boss, dula ning basketball. Anak dito. Nanong laglaroy-laroy man mo tabang pud mo di sa balay. Ni uli kay may piting gutom ma. Unya ko gutom. Ay sudan pa. May sudan ra. Nangayo lagi tag okra gapon mangayo pa mong sudan doon. Sige, pangayo mag-usab to ka brother. Bisin namunga na mo to usab yang kwento kanang okra nyo ito. Kuha nyo sa gamay lang. Ko. Parting ulawan na pa di na makaya na. Kung pangayo do pa. Maulan na iba stricto kay nas brother oh. Unsa man, mukaon mo dili. Ay, mukaon. Tara. Papa, rubag. Luto. Ayo. Oh, jaman. Ay, papa dong. Nasa sulod. Aw, tawo ka na palihog. Nami ko na. Pa. Pagdali dong. Pa. Ito yo. Okay. Brother. Nami kon ba? Tuyo jud. Unsa man pod? Unsa problema? Importante kani ba? Unsa man? Pili nga mig kwan, sa buwan. Okra. Okra? Di ba nangayo man mo gahapon? Dahil man gud mi. Burot na pa mig bilin. Bilan. Di mar ba ito ka buok. Haris papa nimo. Ay ito. Nilhig. Kaya ra ko ni dia kambal. Perti pung tapulanan na inyong amahan oy. Sige pa. Ina ko man magkuha. Maulan ninyo
ta sitag kon brother. Pangayo. Sige yaw ba? Belum dalo kay na. Namulis papa nga. Papa na po sa susugoon. Bahala. Basta siya to sugoon. Bahala siya dra. Diyan sa binlan. Ta, kaisa na lang eh. Ta. Tara, bahala brother dra. Kayo muha. Kidag ko. Wine. Gagmay maning kon brother dili. Tara. Ana? Lagi bunga jud. Maro jud ni. Habaan sa buntaan ni. Sama ni. Tama na. Mara man kuan. Bandang kapan. Ay na mo si katawa tara na. May makaon na to ana. Ini ang papa nga. Salamat kayo. Sige, sige. Wala na may sudan ron. Pa! Kaya, natong dyan na to. Uy, brother! Koy! Salamat na niya! Salamat kayo. Salamat yan. Nalagyan may sudan. Salamat na. Dako kayo ni. Dako kayo. Salamat kayo. May problema na. Uy, gusto na, brother? As papa nimo. Narito? Uyon siya. Kuan, ito, naghugas itong plato. Ano ba? Si Milya ni sa ukra. Tara oh. Si Milya sa ukra. Inas papa nimo nga itanom ni. Oh, sige. Para di na mo kung sig balik-balik direk pangayo. Kami wag gud mi kagulay ana. Kamo ray sige kuha ana. Saba, may sugan. Daghan eh tanawa, daghan eh oh. Ah. Ipatanom ni papa nimo ha. Hintay mo papa nga dili nagtinapol. Pagtanom pud mo kay kami wa pa may kakaon na ng ukra, kamo ray sig harvest. Hindi dito lagaw. Patanom na. Inay patanom na. Salamat jud kayo. Ulan yan yung amahan. Kaya nakapangayo mo. Ara oh, katagaan tagwan, katagaan gitag similias ko ano crack. Nganong gipadala mang similya, nangayo raman ta, di man similya tong gipangayo. Ana siya. Tanom daw ni. Ano siya tag pangayo dito daw. Napulan pa jud daw kay ka pa. Itanom daw na pa oh. Padol sila kakaw na to ilang ukrang gulay. Itara si kaon di pangayo. Tanom na pa. Nakaminos tong tawhanas kuway. Si brother kala na. Oh, nakaminos tas kuwa. Bigra. Yo. Yo. Oh. Dong, asa papan mo dong? Nana sa sulod. Basta ng papa nimo? Kaya sa may katay similya kuwa. Hoy. Papa. Kaya sa kadiya. Sa may katay mo similya sa kuwa. Unsa man ni pre? Kung nang ipadala man mo ko anak kong similya, napobrihan man sa mga pre. Pobre na jud na jud ka pobre dala ay mo similya. Dili ba makalagot man gud mo kay kada adlaw na lang mo sige domdom ana. Dili man na panghatag akong ukra diha. Nagtanom kay ko kay para nami magulay ka mo pud sige mo balik-balik og pangayo diha. Wa pa yun mi kagulay ana ba? Pati okra kadaluan nimo. Di man na makadatong okra. Kaya na to brother. Kung ingon ka nga dili mo pakuan sa imong okra kaya pa makakuan. Lain man nimo kay ipadala ko nimong similya. Matulon ka ba? Sige ra mo balik-balik diri sige pangayo. Gud kami wa pa yun mi kagulay ana. Balami na kay kaon. So na pagkaon na ng dumdumon sa imong duha ka anak diri kada adlaw. Oh, imong similya di ko na madawat imong similya. Pagkad karon. Di man na konsulta si mo, wa na ko'y silingan. Ibat mo kog batasan. Walang sila kauyon. Problema na ninyo.